Ginuso sa Senado ang balaod School Safety Act isip pangontra sa mga violenteng aktibidad sa mga eskwelahan. Sa pagdungog sa Senate Committee on Basic Education kagahapon, sumala sa Department of Education nga midaghan ang mga violenteng insidente sa mga tulungaan human sa Tacloban school shooting. Sumala sa Philippine National Police, pwedeng resulta kini sa ginatawag nga copycat phenomenon. Sa pagdungog, gibutyag sab ang resulta sa 2022 Program for International Student Assessment kung asa migawas nga 62% sa mga estudyante sa nasod ang nakasinati og bullying. 41% daw ang nakadawat og hulga gikan sa ubang estudyante. Lakip sa mga ginaduso nga balaod nun ang pagbutang og CCTV cameras sa mga tulungaan ug dugang personahe nga motutok sa mental health sa mga estudyante. Sumala sa DepEd, nakig-alayo na sila sa Budget Department alang sa hiring sa 10,000 ka School Counselor Associates. Sugod karong adlaw, ipahigayon na sa DepEd sa mga tunghaan ang active shooting drill. Itudlo ang mga lakang ug angay himuon kung dunay mahitabong pagpamusil sa sulod sa mga tulungaan.